Sa atong unang pagbasa, si Propeta Barok nihisgot sa makaluluoy nga kahimtang sa mga tao nga pinili sa Dios, ang mga Israelita. Nganong makaluluoy man sila? Bawo mo? Bawo mo kibaw? Kasabot mo kung saan ang pulong makaluluoy? Unsa mo nas in English? Sa ko kibaw. Unsa na in English na makaluluoy? Miserable or pitiable? Pitiable? Kana bang makaluluoy ba? Kana kung may mong kastaw, luuya, lakaluoy. Nganong makaluluoy man sila, kay nagsigi sila pakasala, bisan pag ang Ginoo nagsigig hatag nila sa mga maayong butang. Gihisgutan ni Propeta Barok nga gipagawas sila sa kaulipnan sa Ehipto aron tagaan og maayong luna didto sa Promised Land. Pero pag abot didto, nagsigi sila supak sa Ginoo, gasigi na noon silag simba sa laing mga Diyos-Diyos. Kining nasod sa Israel, mauna ni ang nasod sa simbahan. Kita nga mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo. Kita na ang bagong Israel. Nya giluwasta ni Kristo gikan sa kaulipnan sa sala pinaagi sa mga sakramento, labi na ginang bunyag, nya dayon kumpisal, kanang hilog, kining misa, mao ni ang muwagtang sa ato mga sala, kanang kasal, mga sakramento ba? Unsa pay lain? Ordinasyon sa pagkapari, konpirma, mao ni ang makawagtang sa sala. Pero subo palandongon nga daghang mga binunyagan, ang uban sige pagkumpisal, pero mga buangon kay istanan. No, gilingi ay mong tupad, na buutan ka. Umutan aba, inadili ka magsigig supak-supak, di ka magsigig pamakak, di ka magsigig bagulbol, wa karoy gidumtan, dili ba ka magsigig panglibak, di ka magsigig pamakak. Niya ka mo mga estudyante, daghan man kayo mo dinhi na di ka magsigig cheating, panahos exam, di ka mangupya, niya ka mo sang naay mga uyab, di mo magsigig kuan-kuan. Isa di man may magkuan-kuan, mag-ana-ana raman mi. Nya, unsa man na siya? Oy, mga pagsupak-supak nas Ginoo. Sige gamit ana mga gadgets, unya may ra ba untag nangita og Ginoo dihas gadgets, kay naa man daghang Ginoo diha, naay Bible, naay Rosary, naay Lives of the Saints, naa diha ang mga doctrine sa simbahan, naa diha ang explanation about sa mga Bible verses, naa sa internet. Sus ang tan-awon kadtog yung porn, kadtog yung mga unsa na diha, TikTok, mga pa-beauty, muna mga high school pa, kiniskisa nagkilay, mga high school pa, hasta gani, mga senior high pa, nagpa-color nas buhok, may na kayo mo pakita-kita ng ilang dughan, short dayon, pasiksi-siksi, kay mao may naadiha sa cellphone, nagisigihag tanaw. Nya, unsa man na, pagsupak-supak sa Ginoo. Wa na ta maliwat ni Maria, labi na mong mga babay, nga tinabunan gyud ang lawas, ang tanang mga private parts o mga important parts, attractive parts, gitabunan ni Maria aron ma-promote ang purity, ma-promote ang virginity,
ma-promote ang holiness. Sige, lingay mong tupad na nag-promote kag holiness. Sige, na dia. Bisag ka mong mga dagko, di lang ng estudyante, mga buangon sa mong mga dagko na manggani, mga senior na. Sulob-sulob pag yung short, bisag daghan na kayong lubak-lubak ang legs, no? Kuha na kayo ba? Luag na kayong angay ba? Niya. Tabuni na, tabuni. Kay luod na kayo natanawon. Ikaw niya kani mga 18 pa din. Among ipakita, kay asit pa man na, tabuni gihapon. Kay nga naman, maglaway hastang pare. So, tabuni. Makasa, taana. Kasa. Muna ingon si Propeta Barok, nagsigi na malangtag pakasa, galunang manta sa sala, bisan pagitagaan, tas ginuog daghan kay mga grasya, sige mantag pakasala. Kana manggong sala, mga igsoon, mao ginay number 1 nga kontras Ginoo. Nagpakamatay ko siya tungod sa sala. Ang mahal nga Birhen Maria, nasakitan kog maayong nagtan-aw siyang anak nga gibitay sa cross, gipatay, tungod nas atong sala. Niya mga wa ragyapon tay igabaos, gipakamatya na tag Ginoo, sige lang yapon tang sunod sa yawa. Mao na siya. Nakaron unsa may buhaton? Matod pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, ingon siya, nakasinati mamog mga milagro or mga grasya, hala pag hinulsol mo sa inyong mga sala. Di man mangayo nato ang Ginoog bayad. Unsa raman pag hinulsol sa sala. Kasago pa mo sa 7 capital sins. Kasi nakasago ta sa kamot. Nay usa. I-check ha kung sakto ba. Ang acronym aning 7 capital sins kay Palegas. P-A-L-E-G-A-S. Ang P kay pride, ang A kay anger, ang L kay lust, ang E, ano sa manang E? Envy, ang G, gluttony, ang A, avarice, ang S, sloth. Ang sa may mga binisayaan ang pride, garbo, kanang ikaw giyoy labaw sa imong hunahuna, ikagay labaw. Bisag bati kag naong, ikagay kinagwapahan, kinagwapuhan. Magpapretend gyud ka. Ikaduha, ang anger, kanang negative feeling against someone. Kana bang may kaing patyon ba? May kaing patyon. Mausab imong naong mamurag yawa imong naong tanawon og naa kay anger. Nya kanang lust mo nay kinalamian sa tanang sala, no? Lust, L-U-S-T, kaulag, kalaway, kanang porn naa na diha, ang premarital sex naa na diha, pagpangabit naa na diha, prostitution naa na diha, same-sex union naa na diha. Ang kalami ni anang lawasnon nga kana ganing katagbawan mo nay lust. Lingay mo tupad na lamian ka na. Ina ko no. Pamutan ako no be. Nya mo ingon sa nya mo, pare gani lamian gani ana. Si King David nga purti gito niya ka faithful sa Ginoo, gitawagan siya the most faithful, nakuha gid siya anang lust. Ang mga hari, mga kings, mga queens sa kalibutan in the history of humanity, diha gyud nga lusno og nangamatay tungod anang lust, sexual immorality. Ay mo kumpiyansa mga presidente, mga government leaders, mga church leaders na ay daghang sexual scandals. Grabe kay nang lust.
Number 1 gid na nga skandal sa tibuok kalibutan. Apil na gani mga cardinals, mga santo papa na nga igo ana, hasta mga superiors, mga madre ug uban pang mga religious groups na nga igo ana. Why may laki anang lust? No. Mga maestro, estudyante, hala na nga biktima anang sexual scandals. Wadi ay. Ay, sus, daghan. Di na lang ta magbakak-bakak. Nya, unsa may binisaya sa unsa tisunod? Envy. Kasina. Kana ding magsige mong pa-colors buhok, nasina mos mga blonde og buhok. Nasina kana ding mangiskis kas imong kilay, nasina ka anang nagsigig badli sa kilay. Kana ding magsige mo short og mukbo kayo, nasina mo anang inigagi mo, tuyok ang pananaw sa mulo, kalindot ana. Oh, sige sad mong pakuan-kuan. Kana ding magpaputi-puti kas imong naong bisag lagom kag naong. Ngano man, nasina kas mga puting naong. Mao nang nagkabang naka puti diri, lagom din Nga iapil sa inyo paputi diri, ang bukton lagom, ang bagtak lagom. Mura mog masakiton. Kasina, magpausab sa balay, mamalit anang gadgets, bisag inutang, mga estudyante, mamugos yung papalit sa mga ginikanan, bisag nagkamang-kamang ng ginikanas, kalisod, kay kaning nga gadget, mauniin karon, magpapalit yun, kaning maong mga gamit. Kasina. Nganong mag-cheating man, mag-cheating, nasinas mga dagko grado, mga bright, kuno, na kinopya rasad ang uban. Di ba? Buangon ta. Nya sunod, sa tong sunod, G, gluttony. Kana sige kaon, kaon yun, kaon. Tagbaw yung kaon, sige na lang gakaon. Mo nang doon natay fasting and abstinence. Itudlo na nato. Ay pagsigkaon. Na mo ingon, ako hingaon gyud kay gustanan. Ang akong technique mo ingon ra gyud ko ay kog butangig pagkaon sa kong atubangan. Isukda lang na kay butangan gyud ko yung pagkaon sa kong atubangan. Wala koy huna-huna, gasigi na lang kog punit, gasigig punit hangtod mahurot. So unsaon man? Abstain, palayo anang mga pagkaon. Labi na ng mga junk foods. Kay mao na hinungdan nga daghan kay mga batan-on gipang-atake na sa kidney, nangamatay na heart attack, mga 18 anyos, 30 anyos, patay na. Nga po, mangutan-an na imong tupad. Yung na maayo pa na imong kidney. Basig na puno na diharos uric out sa nga na matake das kidney. Oh, patay na. Sugar. Siging inom anang kuam tan-aws computer, inom anang mga soft drinks, mga tamis, patay na yung sugar. Gluttony. Nya avarice, unsa man ang avarice? Ang kahakog, ang kunon gyud tanan, ako ni, hala gyud pangangkon. Angkon anang mga uyab, angkon anang mga bana, mga asawa, hala, siging silos-silos, kay inangkunay, angkon anang yuta, angkon anang agianan, bisan ang karsada, angkunon pa, mga buangon. Pari sad, siging angkon anang kulikta, hala, kulikta, yun, siging inangkunay. Sige. Lingya imong tupad na wa ka mangangkon anang imong naong. Kaning atong naong ato pag yung angkonon magsinawayay pagita wa ra bagi usa nato nga naghimos atong naong. Wa tay mga batasan. Unsa may mahayong buhaton aron mailisan ang kanang avarice? Practice of poverty. Muna ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Blessed are you who are poor in spirit, meaning in our being, in our mind, ang kuna gyud nga dili kitay tag-iya niining mga butang sa kalibutan. Magpasalamat unta ta
ngani aning mga butanga hinatag sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ing na nagpasalamat kong gibuhat ka sa Ginoo. Nya, pwede sa inyo ining lesson, I thank God for creating you. Oh, di ba? Kanindot, ana, gasa nas Ginoo kanang imong tupad, bisag libakira na, gasa nas Ginoo. Oh, bisan og maldita na, maldito na, gasa nas Ginoo. Makapalangit na nimo. Basta imo lang ng higugmaon. Higugmaa lang, malangit yung ka na. Ang sa to'y sunod, katapusan. S, sloth, ang katapulan. Tapulan. Daghan kayo mga batanon, tapulan. Hastagan ni ron mga babay, kanamang yung babay, kugihan kay manglimpyog balay, mga hugawan na kay balay ni mga babay. Di ka maong manglimpyo, din ka maong mamilo, din aga ni ka maong manglaba, bisan sa mga gagmayng butang, anaan nila, mga undergarments, di nakapang laba, idanog pag inadya suok. Naway mga sus. Ang kugihan ra yun, ang kamot, siging tulpok. Pero panglaba, panglimpyo, panghugas, uban pa diha, pang arins-arins, hasta mga babae karon may kaingon ko na mga tiguang mura magkagdili babaeng buhat oy. Kaya sa unang panahon, sa among panahon, basta naaga ni anak nga babae sa pamilya, limpyo kay ng balay, basta na ay babaeng anak. Pero karon laki o babae, pariha, pulos, hugawan. Giling ay mong tupad. Ing na kusog ka mang limpyo. Ing na. Bisag ka na lang pagpanglimpyo. Oh. Inigawa sa balay, nindot kay mga naong, alab, hapsay kay mga naong. Pero inig uli, sus. Murag bayis bitin. So na, sloth, katapulan, ilisinag kakugihan. Aron, mapakita na tos Ginoo nga nagbasol ta, naghinulsol ta. So kining palegas, kining 7 kasala, maunigi gustos Ginoo nga atong buntugon kada adlaw, ug mapildi ta karon, baos ikaugma, risbak ikaugma. Baos gyud og karon napildi kas katapulan pag kinugihan ikaugma. Napildi kas kalaway karon pag practice og purity ugma. Di ba? Ana. Sige, manindog na ta mga buutan.